Karon ako na sini kung kapiton na siguro kung mga minaruno nga style. May kayo tao magpulubi na sa kunuhay ko para magkakwarta ko. Way singot nga wagas. Magita ko asa ko na pinapisto ron kay ay nagdagan mga agi ba kanang nakakwarta man. Jawat sa akong kamot. Tapi bitaw. Doon na sa Cebu Iso eh. Mangilan na sa sunod ng buwang. Magsigil lang rin siya pakilimos. Kaya gusto siya kwarta nga. Way mo hagas ko ng singot ba. Nindot kay glawas. Himsog. Mayog hisura. Pero way trabaho. Magsigil lang panglimos. Karon kang buwanga ka. Nubantayan natin ka. Panidan niyang mayong asa juga mangwarta unya smukuyon sa kunay mong kwarta. Kakang wagi na kasunod. Ari ko mag-ilis kay sinaw-mingaw ba? Wagi makakita. Ubo na ko na yung mga pispo. Mga pangpulubi style lagi ba? Awa, tuan na lagi. Nag-ilis na kusyon, nagpasalipod pa. Luyos tipo. Akan na ka naghubo na yung sort of sina. Mag-ilis na nagkanong lago-lago nga sinap niya po. Kapangilan siya. Awa lang ka. Niglakaon mo mo. Huli ko na yung pwesto. Tara nga akong pangwarta nga bukbuhok ay tagaking ng ilan. Kwarta sa lata. Sudlan na sa kwarta nga may singot. Tarik may tao. Mangita kong pisto nga aso ko napit nagdang maagi. Tuna ang karaho ay. Pati mo sa kwarta ni. Wagyot. Grabe pagkaproduya sa totohanan ko. Ako lang to siya waton rin kay humana to ng panglimos. Mabalik mo to di kay mag-ilis mo to. Tago na ko kamay dar. Nindot ka ni pustuha dari kay agianan. Perting dagan ang mga agi dari. Sa arway mo ni akong sudadan nga perting nindot alam ba. Daghan-daghan ang daogan ako pupilitan ko tong buwang nga manok kung kadaog pa mga 5,000 sa daog ko. Maloy taon mo sir, ginagmay lang. Sir, Wa may problema inana kung kay inana gani nga gidiboy nas ka sa buwangan. Sa tanang mga sugal, sugarol ka. Kung nay mga ayo, imo ginahatagan. Ako daog. Sige may problema na. Kay daog mangog 5,000 karon. Kay guwapa ko kadaog og 5,000 karon di taga-taga ano na ako 400 na kuha. Kana pinisik na ha. Nasunod balik tigaan pa kana ko. salamat sir. Ikaw. Ako kani ako. Tuan lang ako. Kay ako maluy juga apong ko. Salamat. Kago. Nintos lang. Salamat sir. Way sapayan iyo. Importante gina to nga. Tagaan mo lamay nila Importante ako sa gina to bay. Ginoo, sir. Importante ka bay. Nindot di kayo makahagbong kita ng mga pulubi bay. No, Kay iwat to sa buwangan. kita sa mga nana ya bako. Ino kita. Ya ano ka? Mga bugbog mga utok ay umok ay laron. Mao ni sa kwarta na way singot. Perting nindota. Ay nana. Dali sa kwarta kay nabalik naman. Pangwarta nga way singot-singot, way hago. Ako ni apon kay parang nagdadag pagsugal, sugal. 1, 2, 5, 7, 9, 1,001, 1,002. Way singot. Ato tas kontraksyon usak si manang sweldo na ni. Yes. Kanan.